Nahuna kung politics baka kung topics kulom kay daghan magahisgutan ng politika. Pero lubong na bas Pope Francis. So akong gihisgutan sa akong kulom kagahapon ang kinini ang mahitungod ni Pope Francis. Kay kinini ang mo akong kuan kay nag-interview man sa damay gala ni Bishop Ruben Labajo. So ang topic nako gahapon nga akong gi-publish sa pamantalaang The Freeman sa matag Biyernes ato nga kulom ang mahitungod ni Pope Francis, no? Nya napo na sa online. So muna nga karong buntaga bisan pa man stong ka busy sa mga issues akong hatagag gahinan akong oras si Pope Francis. Unsay update inday ken si daghan nga mga head of states ang nangadto karon sa Vatican alang mahigala sa pag hatod na sa katapusang kapahulayan ni Pope Francis. Human ana conclave na dayon, no, alang sa mga pagpili sa mga cardinals kinsay sunod mahigala nga mahimong Santo Papa. So karon si US President Donald Trump tuana niabot na mahigala sa Vatican aron pod sa paghatag mahigala og simpatiya inigalubong mga higala ni Pope Francis kauban iyang asawa. Kung ano to ang dugang update sa to news department pinagin Inday Ken Galinias to monitoring mga sukin tigpaminaw sa atong International Monitoring System Center mga higala og kumusta ang atong mga dugang mga updates dito sa Vatican City ni mga orasa. Yes, Inday Ken. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, ang latest karon kay alas 7 kagabi pero kuani siya sa atua Attorney Rufil, no? Maghihaptag alas 8 di ay, alas 8 kagabi, alas 2 nis kadlawon sa ato dinhi kaganina gisilyuhan na ang lungon or coffin ni Pope Francis Attorney Rufil sa ka solemne nga gitawag na tog rite of sealing, no, sa iyang coffin nga mao na ni siya magtimaan Attorney Rufil nga final nga pagbabay sa earthly, no, nga kanang kinabuhi ni Pope Francis. Dito ni sa St. Peter's Basilica Inday, no? Ken. Ang sealing of coffin Attorney Rufil sa ka-private kini nga seremonya kay alas 7 sa gabi oras dito sa Vatican alauna po na diri sa atos kadlawon gihuman na gitapos na ang public viewing. Unya 1 hour after gihimo na dayon ang usa ka private nga seremonya nga pagsilyo sa lungon ni Pope Francis nga gipanguluhan sa Camerlengo karon Attorney Rufil nga si Cardinal Kevin Farrell. Unya dunay nag-assist po niya nga uban nga mga miyembro sa College of Cardinals. Ang pasabot sa pagsilyo Attorney Rufil mao nga pagtakob na sa iyahang interior nga bahin sa iyang lungon nga tong made of zinc kay di ba ang outer ani nga lungon ang part sa lungon is wood man. Ang ilaw man dunay zinc kay mao man ay more protect sa body, no, sa Pope Attorney Rufil gitabunan na siya og zinc gihapon kanang makita nato dina nga puti ang kolor. But before ni finally gisilyuhan Attorney Rufil doon na pay mga seremonya like pagtabon sa naong ni Pope Francis og puti nga panapton nga nagsimbolo ni siya Attorney Rufil sa humility og ang taas nga pagtahod usab nga to kaniya Attorney Rufil. Unya nag-acknowledge kini, no, sa pagtapos na sa earthly nga or papacy ni Pope Francis. Unya pagpadung na pod sa transition niya ngadto sa laing kinabuhi Attorney Rufil. So white cloth unya pagkahuman dunay gi-insert dito nga usa ka murag tube bitaw nga gold ang color Attorney Rufil nga gitawag ka nagrulugito. Doon na usa ka papel nga puti nga dako kaayo kanang gipirmahan din na sa Camerlengo nga si Cardinal Kevin Farrell nag-describe kana sa life o kinabuhi ni Pope Francis og ang iyang entire nga 12 ka tuig nga papa si. Unya gilukot na paguban og perma Attorney Rufil gibutang usa ka tube nga globe gold tube na gold nga tube unya gibutang didto sa mismong lungon. So naa dito ang murag manuscript sa iyang kinabuhi. Tinuod na Attorney Rufil nga mao na nag-describe sa iyang kinabuhi ingon man sa iyang papasi. Og pagkahuman Attorney Rufil ang lain pagyod nga butang nga gipauban dito sa lungon ni Pope Francis mao kining usa ka bag sa itom nga bag nga ang sulod day ni ani mga coins Attorney Rufil, no? Coins nga made of silver, gold, and copper nga nagsimbolo usab kana kay 12 ka tuig man ang papacy or ang pag-lead ni Pope Francis sa Catholic Church. 12 pod ka tuig, 12 ka coins usab kay matag usa ka coin usa ka tuig sa iyang papacy. Og human na Attorney Rufil gitakluban din siya ang iyahang zinc nga interior nga bahin sa iyang coffin gibutangan usab og tabon nga zinc o gisilyuhan kini sa seal, no, sa Camerlengo nga si Cardinal Kevin Farrell. By the way, nagbutang day sa puti nga
panapton sa naong ni Pope Francis Attorney Rufil mao to si Archbishop Diego Giovanni Ravili nga kanang iya bitaw ang papal liturgical master of ceremonies Attorney Rufil. Pagkahuman ni ana gisilyuhan dayon ang katong zinc nga cover sa seal no ni nga iya pod ni Cardinal Kevin Farrell og pagkahuman ang gibutang dito sa iyahang zinc nga cover or zinc nga katubitang lead Attorney Rufil no nga kanang gitabon sa ibabaw dunay cross ang coat of arms ni Pope Francis unya usa ka plaque no nga dunay papal name or nga ni Pope Francis. Pagkahuman Attorney Rufil ang katong zinc nga cover sa ibabaw nga gisealed na gitabunan na sa dayon siya adtong wood outer na nga wood cover nga gibutangan gihapon siya cross unya dunay coat of arms unya katong Jesuit nga symbol nga IHS Attorney Rufil nga nagpasabot og Eos Hominum Salvator kanang Society of Jesus or Jesuit symbol. Pagkauman Attorney Rufil dunay vigil na dayon nga gipahigayon no hangtod na gyud na sa pag-abot sa oras nga igawas na siya sa St. Peter's Basilica para i-transfer na po dito sa St. Peter's Square aron na sa pagpahigayon sa funeral mass alas 10 sa buntag kay kuan pa maron alas 2:33 pa man dito sa kadlawon sa ila kay advance man tag 6 hours so inig alas 10 sa buntag magsugod ang funeral mass unya alas 4 na ni sa hapon oras dinhi sa Pilipinas Attorney Rufil. Doon pa yung mga seremonyas nga himuon ani. So misa rikim unya indeken. Tinuod na Attorney Rufil unya ang mo preside sa misa mao ang dean sa College of Cardinals nga si Cardinal Batesta Re Attorney Rufil. So manay mahitabo unya mo attend ani ang gibarabana no or confirm nga 50 ka heads of state Attorney Rufil nga apil na ni ana si US President Donald Trump kagabi inaabot uban sa First Lady nga si Melania Trump tuwa na po dito si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi isab na kagahapon usab na abot Attorney Rufil kauban usab ang First Lady nga si Liza Araneta Marcos ug uban pa nga mga leaders sa nagkadaiya nga mga kanasuran. Katong pagpahigayon og Santos nga Rosario diin si Cardinal Luis Tagle maoy dumala dayon sa man to sa pangadji to nga alang kang Pope Francis. Katong gilid ni Cardinal Tagle Attorney Rufil didto to sa St. Mary Major Basilica no kay mientras dunay haya nga gipahigayon diri sa St. Peter sa Basilica do naman say ongoing nga mga pag-ampo pod no samtang magpaabot sila nga maotoy maabot dito sa final resting place no si Pope Francis. So ato Miyerkules sa gabi si Luis Antonio Cardinal Tagle mo'y nag-lead sa ka Rosario Attorney Rufil. Kagahapon usab bintras wala pagipa nagpadayon pa ang public viewing wa pa abot ang alas 7 gabi nga maoy last hour sa public viewing si Pablo Virgilio Cardinal David ni paygayon po siya mo'y nangoso sa pag-Rosario Attorney Rufil apan didto sa St. Peter's Basilica pato nahitabo. So kompleto na ang ato mga cardinal tuto didto kay dito si Cardinal Tagle na naman didto daan kagahapon sa buntag ug hangtod sa hapon nag-ulhos lang og abot pod si Cardinal David og si Cardinal Jose Cardinal Advincula Attorney Rufil. So unya karong adlaw ilubong na si Pope Francis unsa man ang schedule sa conclave na dayon na indeken unsa may latest? Ang kanang conclave Attorney Rufil human sa di pa nato sa conclave no katong gitawag natog 9 days of novena, masses og mga meditations or prayers Attorney Rufil magsugod usab kato karong adlaw. Maghihap sila first day karon sa Novim Diales unya maghihap ka na og 9 days Attorney Rufil unya expected sad na nga ang conclave mahitabo ka na 15 to 20 days after sa passing ni Pope Francis. So immediately after sa iyahang paglubong dili pa ta maka-expect nga makasugod dayon napanay pipila ka days una magsugod ang conclave. Okay. So atong pagtagad niya si Sister Faye Barino atong kuhaan sa dagwang pamahayag kay People Awardee man siya day. Tinuod na. Aron nga makuan sa nato no unsay iya mga pamahayag sa okay na ba na bastong linya karon? Sa atong linya karon Attorney Rufil si Sister Faye Barino. Okay, atong standby mahigala alang sa papakiginabi ni Sister Faye Barino siya maoy atong kinini ang presidente sa laiko sa tanan nga mga lay dinhi mga higala sa Archdiocese of Cebu atong mahinabi karon nga buntaga. Lahat ng tanong straight to the point.
Sister Faye, mayong buntag live taron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM. Good morning. Good morning, attorney. Good morning sa tanang tigpaminaw. Isip People Awardee ni ining Pope Francis, unsa may imong reaction gyud sa pagkamatay na in taon pagtaliwa na ni Pope Francis ngadto sa laing kalibutan? Para nako lain na po ning hugna sa ato ang kinabuhi sa isip mga Katoliko diin sa inusay magduma sa ato ang simbahang Katoliko, attorney, no? So ako dako kay kog kanang kasubo kay dako kay kog nakatunan sa under the papacy ni Pope Francis sa mga pagtulunan nga iyang gihatag, labi na gid nga ay nakahimamat sa gid ko niya personally ba. So mura kog na pagkahibaw gid nako, mura kog na nahunong og kadiyot ang kalibutan ba. Unsa to nga award ang imong nadawat sa Roma ani, Sister Faye gani? Kanang Papal Award diri na recommendation mo gud gikan diri sa Archdiocese of Cebu. Unya kanang gitagan ko og Papal Award niadtong 2022 Saint Sylvester Award, Pope Saint Sylvester Award. Murag ikaduha gikan sa pinakataas, ang Saint Gregory man na ang pinakataas, then ikaduha ang Saint Sylvester. Nga dayon da Pontifici kanang inana ba. Di ba tagaan mo unta ka og posisyon dito sa Roma apan imo man tong gibalibaran? Unsa man tong nga posisyon unta, Sister Faye? Actually karon member ko sa International Council sa Charismatic Renewal. So mo nang kada tuig ako dito as member of the council nga nagduma sa Charismatic Renewal around the world. Kaya kaning Charis karon gud si Pope Francis magyoy nagmugna aning bag-o nga body nga magduma sa Charismatic Renewal tibuok kalibutan niya. Usa ko sa napili nga sakop sa 18 member nga council mo nang every year tuagyud ko dito sa Roma. Kuan gyud at least doon na kay personal nga pakighimamat ni Pope Francis. Unsa may gibati nimo ato, Sister Faye? Ang primero gud na ko encounter katong 2017 nga kanang close encounter gud ba nga nako ni Pope Francis. Kuan to kanang siya ang akong gibati ato nakigigunitan magud ni akong kamot samtang nag-istorya sila si Monsignor Janjan. Ang istorya ni Monsignor Janjan bahitungod sa drug addiction nga surrender to God. Yan giistoryahan si Pope Francis niya. Samtang naggunit siya sa akong kamot niya. Wa man ko kasabot sa akong gibati, mura man ko galuta, wa sa ko kasabot sa ilang istoryahan. Niya later na nangutan ako unsa man ditong istoryahan niya. Mo to gi-explain ni Monsignor Janjan Limchua nga ni ingon si Pope Francis nga importante kaayo ang akong gibuhat para sa pagtabang sa mga drug addict. Kay man to surrender to God gatong imong rehabilitation no nga gihimo? Yes, that was in 2017 man gud nagsugod man gud to 2016. So mo to first encounter, and sunod na ko ma-encounter kato nang nana ko sa Council sa Charismatic Renewal nga kanang makahawak na ko, makaduol na ko ni Santo Papa, inana ba? Unsa may mga contribution para nimo? Isip ikaw maoy chairperson no sa laiko dinhi sa Archdiocese of Cebu o kanunay man kagyo na kada tuig man kato sa Roma o nakamit magyud kang Pope Francis. Unsa may para nimo dakong contribution ni Pope Francis alang sa simbahang Katoliko? Ang kanigin just to mention a few, no, ang akong nakita gyud gid ako kanyang contribution kining synod on synodality, kining synod of bishops ba kanang paglantaw sa Santo Papa kani adto manggod ang mga obispo ra gyud maglantaw, magplano og unsay kahimtang sa tibuok kalibutan sa ato ang ang Katoliko niya. Kaning pinaagi na ning iyang gilusad nga synod on synodality, iyang nangayo siya og nangonsulta siya diri sa katawhan, no? Kita diri sa Subo, naabot yun dito sa mga parokya, nangonsulta og unsay kahimtang sa simbahan. Gikan sa ubos padung sa taas. Og nakita nako sa iyang ini maong mga proseso kuan kanang ang pagpaminaway, unya nga kanang inclusive bitaw nga ang simbahan maabot yun dito sa mga peripheries, gitawag tag peripheries. Nga ang tanan importante, ang tanan kinahanglan maabot yun unta ba? Mga naasa mga kadaplinan tanan nya dako kay na karon, in fact ikatulo naman ang katuig kining synod on synodality karong tuiga magsugod na sa implementation, magsigid na mig plano para implementation. Ug para nako dako kay na nga para nako mo ni pinakadako nga
gihatag ni Pope Francis sa ato ang simbahang Katoliko nga ablihan ang simbahan sa tanan, no? Sa tanan walay gipili, labi na gyud tong layo sa simbahan ablihan, palapdan ang expanding the tent. Nga palapdan ang tulda aron makasud tong mga layo sa simbahan. Bitaw no kay ang consultation sa time ni Pope Francis lahi sa uban di man pagkumpara nga unsa, pero ang iya sakto na yung gingon niya sa una ang iyang pangutanon kini ra mga obispo kini mga cardinals, but sa iyang time ni abot ngadto sa parokya ang pagpangutana kung unsa gyud no ang dagan sa simbahan. Tinuod na mo nay kanang para nako ba niya ongoing pa na karon, but that is a very good legacy niya. Para nako sa charismatic renewal kani siyang yung pag-create niya ining charis nga ang tanan nga charismatic renewal gihimo niyang usa dunay body nga maglantaw ani niya. Iya yung gi-emphasize nga importante kaayo ang Espiritu Santo sa pagpalambo sa simbahan unya ang charismatic renewal makatabang niini kay pinaagi sa mga Life in the Spirit seminar nga ang matag binunyagan o bisag kinsa kung makasinati og nay Jesus encounter through the baptism in the Spirit, makahibaw ba nga na Ginoo nga maglig-on kanato sa panahon nga doon natay mga pagsuway sa kinabuhi, mga inana ba? Unsay mga panghinaot nimo alang sa conclave nga umaabot og kinsa kay mapili nga Santo Papa na isipuli ni Pope Francis? Ang Ginoo ra gyud ang tiguan na ang Espiritu Santo ra gyud mo pili, Attorney Rufil, unya kita isip mga magtotoo salig lang ta nga og kinsay napili maugid na ipinili sa Ginoo para nato. Labi na ang kuan ba ako bitan interview si Bishop Ruben Labajo isa nga murag kuan bitaw sad nga hatagan tag Santo Papa nga haom nga mutubag sa panahon, no? Kini ang lain-lain man ang panahon, lain-lain ang panginahanglan sa simbahan unya matagaan tag Santo Papa nga makagiya ni aning mga panahona. Wala ko mga pangutana, Sister Faye, gawas kun na pa kay dugang impormasyon, dugang mga mensahe nga mahatag sa mga kaigsunan nga naminaw na to karon. Daghang salamat Attorney Rufil. Walang to akong panghinaot og unta nga mag-ampo lang gyud ta nga maabot ang Santo Papa tinuod na nga maoy makatubag sa atong panginahanglan karon. Daghang kaayong salamat sa hikayunan Attorney Rufil. May buntag, ma'am. May buntag. Kaning bataa, kato Sister Faye mo itong nakadawat sa People Award. Kining bataa sa nagsamok-samok dito sa Santo Papa pero siya badlo nga day. Asa man to names no bata ang ingad to. Daghan mga higala pagpuli gyud ni Pope Francis. Bay-ubay sad mga kigalaang mga problema nga iyang naaksyonan. In fact, mahigala ang corruption dito sa Vatican City day bida na kuansa sila. Mo ni mahigala si Pope Francis. Og iyang giusab mahigala mga tradisyon na katong corruption sa Vatican Bank indiken bida daghanay na nga tikalbo nga mga kuan to, mga dagkong officials mahigala. Kaya di sa gusto ng mga corrupt. Og unya ang pag-usab mahigala sa pinubre. Ang iyang sapatos mahigalaan nga kana sa PayPal gyud unta nga giandam nga sapatos wa nya isulot. Isulot sa ordinaryo lamang mahigala nga sapatos og unya nagkuan pod siya kana na ang iyang ring mahigala nga gold, silver iyang gigamit mga kahigalaan. Unya wa sa mopuyo didto sa kining gingharian alang sa mga Santo Papa. Didto sa nipuyo mahigala sa usa ka apartment nga masagol na siya sa mga ordinaryo mga kahigalaan pastilan. Casa Santa Marta Guest House dito puyo ang Santo Papa. The greatest love the world has known. Imbes dito sa Apostolic For those who have walked Palace mga kaigalaan, naman ay mapalasyo, head of state ko ka. Di nang maghisgot nga leader ka sa tibuok simbahang Katoliko ha, tibuok kalibutan. corner. Leader ka sa Vatican City as state. O na pinaka-smallest state sa tibuok kalibutan. Pero waoy dito sa puyo mahigala sa usa ka apartment. Manang nightmare po noon sa mga gwardiya ni Stone. Dili kuno niya kayang magpuyo sa dako kaayo og harianon nga lawak dito sa kini ang Apostolic Palace, no? Mas maayo para niya nga muipon sa mga ordinaryong tao, mga
nga kuanday katong tube bitaw nga gold and ang color to dito mahigala gilukot dito mga kaigalaan ang papel nga naa dito ang history ani nga Santo Papa. Nga Santo Papa naa na ipanglubong ilawom anang kwan mo nang maadto kag Vatican Nestor. Kani nga St. Peter's